guys, proceed ta. Mag road trip ta this time from Bulwa padulong sa Kauswagan, Cagayan de Oro City. Tara, let's go.
guys, sa main road. Na traffic guys, kaya tinggawas ng mga estudyante karon. Alright, gawas na ta sa long traffic. Right, proceed ta. Going ta Kauswagan. Yatagi NHA guys. Construction ang dalan dire. So slow down ta. Baba ang dalan. Yeah, dire ta skilled. Okay.
construct ang kilid. Dalan guys kay lang gi-construct. Daot kay ni katong niagi. Ay. Basic construct dalan dre kay guba. Mga dalan dagan pangagi dagko matrak siguro.
sin. Kani kani pa right kananay sin dira mo gawas og sulod ang kuan River Boulevard nga kuan dalan kani kana no entry pa na siya. Not sure kung saan na mag-open. So, mag-road trip na tadi ako. Alright, that's it ani nga video guys. If ganahan mo, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye-bye.